Yes, sa kasama nga Bernard, nagpaduol ta diritas barangay 3-A ning siyudad sa Davao og padayon gyapon ta manghatag og advance kinaskuhan. Pasko naman di ay. Okay. Nay usa ka practiluring ni pero naay radyo kasamang Bernard gatingog. Ato ni pagutan-on kung unsa nga istasyon ni ilang gipaminaw. Maayong hapon, ma'am. Maayong hapon, ma'am. Kisa may pangalan nato, ma'am? Si Annalisa Mantalaba. Okay, si Ma'am Annalisa. Ma'am Annalisa, mangutan ako unsa nga istasyon na imong gipaminaw diha kusog kayong radyo? Aba, syempre, DXDC Jude. Okay, di ka basta-basta. Gihimo jud na nimong number 1. Ma'am, ready na ka? Mukanta sa RMN Christmas jingle? Okay, as in ready na Jude. Ay, ready na jud si Ma'am. Okay, di ka basta-basta, Mama. Okay, atong ihapan si Ma'am. 1, 2, 3, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa, halik at yakap, at makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hahawiin ang lahat na sa inyo'y makarating. Yay! Okay, Ma'am, congratulations. Sa way paglagan kasamang daw kasamang Bernard, ato nang itunol ang Nutribina items dawata Ma'am Annalisa, no? Yes. Okay, si Ma'am Annalisa. Thank you. Salamat, Okay. Sir. Tarisan pa jud nato og non-alcoholic wine. Dawata, Ma'am. Ma'am, ihatag na ako ang sa panahon, Ma'am, pag-awhag sa imong mga silingan. Mga silingan diha sa Bonifacio sa Barangay 3E o kahog doon na mamati jud mo sa DXDC kay mga gwapo ang mga crew. Di basta gwapo jud na. Okay, salamat kayo, Ma'am. Tungod kay imong gihimong number 1 ang DXDC Armin Davao. Alam sa ngayong Pasko panalo ka promo kauban gyapon nato si Radyo Man Dudong Irin Lumusbog. Ako ni si Radyo Man Don Pulayaw, tatak RMN.